Istorya na ako karon din sa Cagayan de Oro National High School Junior High. Yeah, and it's my first time to discover mga kaistorya nga duha naman ay ka-building sang City High na ay building sa Senior High dito sa may dapit sa Cogon. And napoy building for the Junior High dili sa may Nazareth. And nako din because I was one of the judges radio and script writing competition elementary category. So part ni siya sa Division Schools Press Conference 2024 na ato makauban karon ang facilitator sa radio broadcasting and script writing competition, one of the DepEd's teachers, school heads, one of the DepEd school heads, Miss Fe Morales. Good day, Miss Morales, and welcome sa atong Mag-Istorya ta Info Vlogs. Please tell us about this brief lang Division Schools Press Conference. Kini ang Division School Press Conference gipahigayon karong adlaw diin ang mga kabataan sa elementarya adunay contest sa radio broadcasting, script writing and radio broadcasting sa English o Filipino. So nagkataon nga sa Filipino ko na assign as facilitator. So dunay 11 ka mga nilangkob sa maong category sa Filipino script writing and broadcasting. Pila ba ka schools ang nag-participate aning event? Apil ba ang mga private schools ani, ma'am? Yes, apil ang mga private schools ani. So, ganun lang karon since para walay bias nga may tabo, decoding sila. So, kami nga mga nag-facilitate, wala ni kabalo sa ilaang kinsa nga mga schools ang naglangkob ani kay naaman sila coding. Ang katug yung overall nga mo'y naghawin sa kaning mga listahan, sila ang nakabalo kung kini si Code 1 mao siya nga particular nga school. So, kami nga facilitator, code number lang ang nahibawan. And aside from the radio and script writing competitions, unsa pa ba'y mga activities as part of this Division Schools Press Conference? Naapay gitawag natong photo journ, katong sa sports, editorial, and collab. Ang uban mong sir nga mga categories is napud sa senior high. So far sa radio broadcasting lang yun ang akong napon. What will happen to the winners? So winners, sila ang compete karon napod sa gitawag nato og kanang regional napod RSPC napod. Okay. So regional school press conference. Then later on padunong napod dayon sa national school press conference. Unsa main purpose nganong gihimo ning activity? I've observed nga it's more into journalistic or journalism activities ang mga activities sa kining press conference event. For me, more siya naghatag og idea sa mga kabataan nga makiglambigit sila through even sa ilang kalinghod, but then makaparticipate na sila sa mga sa society nga mga activities o mga uban pang mga naglambigit sa kalihukan na itungod sa unsay panghitabo sa and so far unsay imong assessment sa baguhay pa lang natapos nga radio broadcasting competition nga gisalmutan sa atong mga elementary students? Grabe, amazing kayo ang mga kabatanunan. Dili sila matawag datong elementary, mura sila dili sila mura na gid sila og mga anchor nga tinuod yun. So na-amaze kay ko karong hapuna sa pagkikiguban ako sa mga kabataan sa Filipino elementary nga radio broadcasting. Labi na ko, ma'am, nga wagin ako sila makita. Yes. Paminaw na ko maragid sila mga dagkong tao. Amazing yung kayo sa katanan ng result. Okay, any message
sa mga students, young people out there. Yeah, sa katong mga participants sa contestants karon sa gipahigayon nga scriptwriting and radio broadcasting. Congratulations sa inyo palang pag-present. Dako na kayo nga napakita kung unsa ang inyo ang nakatunan sulod sa inyo ang mga tagsa-tagsa ka mga classrooms ban sa inyong mga trainer nga mga teachers.